One TV Patrol. Malacañang og mga LGU nagkahiusa alang sa 82 billion pesos nga grassroots development. Nagtapok ang 29 ka mga gobernador lakib na si Misamis Occidental Governor og RDC-10 Chairman Attorney Henry Sevillo Waminal dito sa Malacañang niadtong Pebrero 19 aron sa paghashas sa implementasyon sa 82.3 billion pesos nga pundo alang sa mga lokal nga proyekto karong tuiga. Sa panagtigom nga gipangunahan ni Executive Secretary Ralph Recto, giatiman ang roll-out sa Local Government Support o Local Government Support Fund o LGSF. Ubos o ilalom sa 2026 National Budget, gigahin ang 57.88 billion pesos alang sa maong pundong direktang ihatag sa mga LGU aron gastuhon sa mga programa sa seguridad sa pagkaon, panglawas, edukasyon, infrastruktura o panginabuhian. Gipasabot ni Recto nga ang usbaw sa pundo subay sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. aron mapadali ang paghatod sa serbisyo ngadto sa katawhan. Sumala sa Malacañang, dako ang pagsalig sa Presidente sa kapasidad sa mga LGU nga mahimong aktibong implementor sa mga nasudnong proyekto imbis nga maghulat lang sa grasya gikan sa sentral nga kagamhanan. Ang maong LGSF tipik lamang sa kinatibuk ang 1.1 o 1.383 trillion pesos nga bahin sa nasudnong nga buhis o national tax allotment nga madawat sa mga probinsya. Dakbayan, lungsod ug barangay alang sa tuig 2026. One TV Patrol.